Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Dong, wawama ko sa imong motor. Sabay! Importante lang. Sorry ha. Pero luwason ka babae gikidap. Ay, kamala ka nung. Ay, kung nangyari. Ibalik ako yung motor. Ay, kamala ka. Iyahigi gamit akong motor. Ano pagkukulit itong van? Nga nidagit ko sa batanong babay! Unsaon ko ninyo? Pangilap, hindi ka pasakitan, palamian ka lang. Maluoy taon man ako. Ayoko ninyo kung saan. Lagi pagilak, hindi ka sa mga mayong ka. Kinsa mo. Baka nauga ko ninyo. Baka nauga ko. Dili may mo, dili may mo. Salbahis mo. Salbahis mo. Gikauras ko ni mo. Baka nauga ko ba? Baka nauga ko ba? Gusto ka masakitan ka? Da. Iyapan ka naman. Uy, kanindog ay. Kakanon ko. Ramadsaon di kami. Pag-drive dia. No, ilan mag-unaw na ta. Kita may nagiga naningkamot ng madagit ni siya niya. Di takatilaw. Malasa ko na to. Ay maniulan dagi mo. Buli lang mo niya. Pasagri lang ko dire. Kibot, mamatyan na nagpinirikop patay kita di katawa niya. Ay lagi pagpalag dia palag pa yung kada. Uy, motorsiklo nga naghasad. Nagsigig bato. Unsa? Isinyas nga paunong ko ta. Unsa? Pagkos kaya pagpanakan. Pagkos kaya. Kana. Sige pa. Lingkong ko gyapon kagibot. Pagi. Unsa man? Nagsurod gyapon. Oo, diaksong tapat sa atong isakyan kagibot. Kaliting sikit. Ipagnos pa yung sinapin. Wata! Oo, yap. Unsa man? Tagak na. Balak tingin minakay kagibot. Kalit lang minor. Animal. Kinsa ka na. Tingaling nakamatikon ni siya sa pagdagit na itong babae kagibot. Mo balhin ko dias Francis. Balhin ko. Oops. Padayon siya nagsunod na ito kagibot. Karon, diyan ako sa Francis. Ang babae. Ay kabala ka. Kung giikot sa lingkuranan. O siya buhat mo, ha? Tanaw lang. Kung kinsa magamo, di ta mulungan. Bukdo ta mo. Bisag asa pa kamo. Sundan ko. Ilang ko gibabagan. Ay, nilingay gabon kagibot. Sikit siya ka mangaribala ka. Makikita kang satanas karon. Kini. Yung si buhaton mo, ha? Pusilur ko siya. Ang mau ba? Pues buhatan din kagibot. Nagkukot siya. Doon na lang siya. Nasi siya tuloyo. Yun, kriyat lang. Aplihan ko ang windshield. Okay na kagibot. Nagkadoon na siya. Sila na! Kini. Cuman, igo. Animal. Dali na ka upog. Nakapasali po ng sa yung bahay ni ring van. Klaro kayo nga kita gigigugo na ni tawana. Malas siyang umikot ka na to. Malas siya. Kaya mamatay siya. Magbantay kagibot. Wa na mo pakitang inahakay.
Dia sa left side, dia sa left side. Oh, babagis ka na. Ihug sa kanal. Gilip. Ang sa Ana, nahug na ba? Wah, nagibod na liging minori ang motor. Animal. Gay. Nakasinggit ang babae kagibot. Wadi mo baati ang baba. Ako pang magiruman sa... Ako magilips to lips. Ay, pailuma na, pailuma! Sige na. Animal. Magdautan ko sila mga tao. Kitang patanong babae. Kung gusto pa ko nilang patsyon, di tangulungan. Sundan ko mo, bisag asa pa ka mo paingon. Oh, Charity. Hello, te! Inting, uli na lang ko. Nayapag naman is Abel. Uy, wagit mabalik. Ganihan akong pinaabot. Ha? Mau ba? Uy, peligro! Ha? Nga naman? Waka to tibiya, Federico! Inting, Oh, bida sando! Ang pula taday, Charity! Nga taon to, tibiya sa abili, Federico! Inting! Asa ba sila? Di akong gisugo. Maya, nakabantay ko. O pag yung balik na. Mga turtol nga dako. Mga bao kay glihok. Turtol! Kinugay ba? Kondisyon na naman ginagawa. Kondisyon na kayo ko. Gusto na kong makiguban ko sa kabatan babae. Nakatumar na ko sa formula. Nga kabayo. Pagdalit ka mo! Litse! Ano sa man, nagyapon? Nasunod yapon kagibot. Okay. Tingnan ako ang puntihan na ang puntahan sa likod na bahay ni Van. Makita na ko siya. Ano sa luyog na bahay. Usayin na ko pagpunting kaniya. Ayaw kumpensa. Ako rin may baw. Yan, nasad ka sa masama nasad. Ilong. Okay. Balik. Litse, saba. Huwag yung munong. Gusto nilang ihagbong ko sa kanal West. Wala ko ilang mahimo. Gamiton ko ang akong armas. Okay. Ngayon na, abrihan ko ng pultahan sa lumpay ni Van. Abdi na. May armas siya. Animal! Kagibot! Butol ligin! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!